together to the Word of God tonight? Pwede ba tanga manindog? If you have your Bibles with you, pwede na tabrihan natong Bible sa Matthew chapter 14. Matthew chapter 14, verses 22 to 31. Kung nana, imo na nakita, say Amen. Amen. Sige, dunganan na ito og basa. Although na po tayo slides dira sa screen if you do not have your Bible with you. Okay, Matthew chapter 14 verses 22 to 33. 1, 2, 3, go. Immediately Jesus made the disciples get into the boat and go on ahead of him to the other side while he dismissed the crowd. After he had dismissed them, he went up on a mountainside by himself to pray. Later that night, he was there alone, and the boat was already a considerable distance from a land, buffeted by the waves, because the wind was against it. Shortly before dawn, Jesus went out to them walking on the lake. When the disciples saw him walking on the lake, they were terrified. "It's a ghost," they said, and cried out in fear. But Jesus immediately said to them, "Take courage. It is I. Don't be afraid." "Lord, if it is you, Lord, if it's you," ingon si Pedro, "tell me to come to you on the water." "Come," he said. Then Peter got down out of the boat, walked on the water, and came toward Jesus. But when he saw the wind, he was afraid and beginning to sink. Cried out, "Lord, save me." Immediately Jesus reached out his hand and caught him. "You of little faith," he said, "why did you doubt?" And when they climbed into the boat, the wind died down. Then those who were in the boat worshiped him, saying, "Truly, you are the Son of God." Ato pag yung abrihan natong Bible because we will be having two main verse tonight. Joshua chapter 14, verse 7 to 8. Mubo ra kay ni Joshua chapter 14 verse 7 to 8. It's in the screen. Ako na lang basahon. "I was 40 years old when Moses, the servant of the Lord, sent me from Kadesh Barnea to explore the land, and I brought him back a report according to my convictions." Verse 8, "But my brothers who went up with me made the heart of the people melt with fear. I, however, followed the Lord my God wholeheartedly." 2 Timothy, the last verse. Kana na itong verse. 2 Timothy chapter 1 verse 7. "For God has not given us the spirit of fear, but of power and of love and of sound mind." Let's close our eyes. Let's pray. Father, we thank you, Lord, for your word tonight. Salamat, Ginoo, padayon ka magapamuhat sa among taliwala. Lord, we are ready. We are open, Lord God. Salamat, Lord, your word, Ginoo, will not come back to you without fulfilling its purpose, Ginoo, sa among matag usa ka kinabuhi. And Lord, let your word change our hearts, our mind tonight, O God. Dalaygon ka, O Diyos, sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen and amen. Amen. Pwede na tamang lingkod. Okay, we are still on our series about faith or pagtuo. We have been talking about faith for several Sundays na. Mga previous lang, faith that moves mountains, faith that moves the power of God. Itong mga naisgutan, we have discussed already faith to obey and even faith to give. Faith that rise, last Sunday we have talked about faith that rise above sufferings. Maayo kayo kay inyuhang nainumduman pa. The sufferings that we have experienced in our lives. Daghan pa kayo to atong naisgutan. And I believe our faith is increasing. Amen? I believe our faith is increasing. Our faith is getting stronger.
So why don't you turn around, lingian na imuhang tapad, ingna siya, palakas ka ng palakas. Oh. Nagkakusgan ba na iyang naong? And tonight, we will still be talking about faith, pero atong isgutan, faith over fears. Faith over fears. Pagtuo ibabaw sa kahadlok. No? So I conducted a survey. Mubo lang kayo ni siya nga mga survey, mini survey. Sa mga group chat, ragod na ko gipang pasapasagod. No? Nangutan ako sa mga bata, nangutan ako sa mga kailan ako, what is your worst fear? Nadira, what is your worst fear? No? Ako awato naman tingong sa bata, nadira, it's losing someone you love po. Losing some feelings with your love, sir, disappointing, being family. Those are authentic, ha? Those are nana sa mga group chat. Dayon na po dira, second slide, dili na ko gitapok ang tanang mga bata nga nag-response og mahadlok sila, mga bugoy-bugoy man mga bata, pero tinuod mahadlok biya po tuod sila nga mawala ang ilang parents. No? Most of them, they are afraid of losing their parents. No? Then diri sa ikatulo nga slide, no, mga random nga fear. Ana siya nga akong gikahadlukan is mawala akong dog og ma-disband ang SB19. Anak ko sa man ang SB19, kuan man dahil ano kanang mga murag mga Korean nga mga Pinoy. No, katong mga murag gid sila Korean bitaw pod. No, mga gwapo pod sila. Mahadlok siya nga ma-disband ang SB19. Mahadlok siya nga dili siya i-pressure, daghan siya. Those are fears, no? And I'm telling you, those are valid fears. Because although response na sa mga bata, I do some reading, I do some kanang surf sa internet, and I've discovered these are the top 10 fears. No? Number 1, ang pinaka-number 1 nga gikahadlokan sa mga tao is the fear of failure. Mahadlok siya nga mapalpak. Number 2, fear of loneliness. Kung mag-adto-adto ka sa mga lain nga site, nagbaylo-baylo ra ni sila, but mostly these are the top 10. No? Number 3, fear of rejection. Next is change. Uncertainty, illness. You see? Fear of illness. Naagyapon, fear of death. Naadiri, after sa fear of death, na fear of missing out. Sa mga wala nakabalo, kaning fear of missing out, mura man siya bag or it is kanang nakuan since the birth of social media. Kanang mahadlok baka nga maulahi. No? Kung makakita ka sa mga post sa imong kauban nga, uy, nanghaon silang spaghetti. So, mag-post po kag, unsaon na ito ni paglabaw-labaw nilang spaghetti, ha? No? Fear of missing out. Kanang mahadlok ka mabiyaan, uy, bag-o siya kinani. Uy, mas kuan ang iyang bakasyon. So, mag-post po kag, maupon niya ako ang bag-o, maupon niya akong bakasyon, no? Another interpretation sa fear of missing out, mahadlok ka mabiyaan unsay latest. No? Nya, I know nga, usahay, napagyapon diri sa ato ang mga marites kaayo. No? Wana, uy, kabalo ka, si kuan biya, no? Nagbulag biya sila. No? Wala ka kabalo niya, ikaw ba nga maulahi ka? Wala ka kabalo, taga-asa man di ka, uy, taga-langob ka. Mura ba nanagid ka importante bitaw? Kabalo ka nga kuan, that's fear of missing out, no? The next one is fear of inadequacy. Kanang mahadlok ka, no? Naidagan mahadlok nga kanang basig kulang pa siya ba? Kulang pa imong skills, kulang pa imong talento, kulang pa ka, no? Mahadlok ka nga kanang kulang ba, no? Sa mga linya pa sa salida nga may kulang ba sa akin? Kanang mga inana nga linya ba, no? Hindi ba ako maganda? Oh. May inana ba? Inadequate, no? Inadequacy. And the last, which is very common, fear of loss. A loss to family loved one, no? Mawala imuhang kuan, relative, fear of loss. And tonight, no, kay ato namang na-define ang faith. We will be talking about faith over fear. Tonight, ato namang na-define ang faith in Hebrews 11. In the previous Sunday, in Hebrews 11, 1 and 2, now faith is being sure of what we have hoped for and certain of what we do not see. This is what the ancients are commended for. Atuan ning isgutan gamay ning what is fear. No? According sa dictionary meaning, what is fear? Fear is to have
a reverential awe of God. No? That is, ang tawag na to ana, fear, dili pa kana. Ang tawag na to ana is fear of the Lord. Kana nakay kahadlok sa Ginoo, nakay dakong pagtahod o pagrespeto sa Ginoo. Wala tay problema ana. No? But ang atong hisgutan, atong pagtagad, no? Kaning fear nga isa. Kaning fear nga gitawag na tog, fear is an unpleasant, often strong emotion caused by anticipation or awareness of danger. Mao na ang dictionary meaning sa kahadlok. But kita nga Kristohanon, no, dili sa vision, nakatunan nako nga dili lang kana ang meaning sa kahadlok. What I learned from the vision, no, nag-scan ko sa akong old notes, fear is not just an emotional state, it is a demonic spirit. Sometimes it is a demonic attack sa atong kinabuhi. That is why in 2 Timothy chapter 1 verse 7, nag-ingon dira, God has not given us the spirit of fear. Wala tatagay sa Ginoo espiritu sa kahadlok. God has not given us the spirit of fear because in the Bible, fear, no, is not just an emotional state, but it is a spirit. The enemy's tactic is to inject fear in your heart, to paralyze us and intimidate us because sa dihang madutlan ka sa kahadlok, the conquering spirit or the spirit of conquest within you, no, mapugnan sa kaaway. Malimitahan ka sa laing mga pag-istorya, malimitahan ka sa kaaway. Sa dihang bang madutlan ka sa kahadlok, no? Sometimes nakatunan ako as I scan my old notes, no, mga karaan na kay nga notes nga katong sa mga seminar sa G12. When you start to fear, no, it is refreshing gyapon sa ako no, nabasahan ako balik. When you start to fear, sometimes when you start to fear, you start to fail. Kang magsugod na bitaw kag kahadlok, magsugod na pug ka og fail. Example ana, no. Sa una katong wala pay pandemic, nag-coach man ko, dili man jud ko player pero basta magmaestro ka kinahanglan jud ka mag-cut-on. So nag-coach ko og basketball. No, so gamay man kaya mo ang eskwelahan, so wala kayo may mga dagko nga mga bata, no, hasta akong bayig, laki nga akong gi-coachan, gagmay kayo. Dinabantayan ako, atong first na mo nga dula sa mga laki, pagkakita pa lang nila sa ilang kontra, unang dula nila dito sa gym, dito sa city gym, pagkakita nila sa mga taga-SMC kay pertimang dagkuag yung kayo. Wala pagasugod ang dula, no? Wa pa gani ga dula, lungkoy na kay sila. Yung sila, mo ni, kontra na to, sir. Tagkuha po na no? It's because pagasugod ang dula, pildi na mi. Seryoso. Wala pa nagsugod ang dula, pildi na mi. So pag dula, mura na lang mi gitarak-tarak dito. Kaya nga naman, wala na sila gana kay, tagkuha ni, mana. When you start to fear, wa pa gasugod ang away, nagsugod na gani kag kahadlok, pildi na ka. When you start to fear, you start to fail. Now, I've learned my lesson. Pagdula sa mga bayi, ako silang gi-orient. Ayaw mo kahadlok kung kinsa inyo ang makitaan dira ang akuan, dula lang yun mo nga dula. Basta makikita mo dagko, noon ma-excited mo. Hala, kani nindot kay ni nga dula, kay dagko kay atong kontra. Una po namong dula. Ngano po matungnan man po mga private. Ang una namong dula para yun, kulumban ng mga bayi. Perting dagkoa po kayo na nindot kay sila. Pero abi ninyo, grabe, they played their hearts out. Napildi man pero grabe, no? Daghang kay mga fans kay ngano man. Akong mga players nga bayi, grabe wa gyud kahadlok. No, grabe yung kayo. They played their hearts out. Dili mi para sa laki nga wala pa nagsugod ang dula, pildi na. Usahin na sa itong Kristohanong kinabuhi. When you start to fear, you start to fail. Wa pa nagsugod ang away, pildi na ka. Now, di na man gyud malikayan. Sometimes as Christians, usahay, makuratan ta ba ka na masurprise ta, takihon tag kahadlok, no?
I will be kanang OA ra po kay ko, corny ra po kay ko kung inon ko ninyo, ikaw wag gid ka kaagay kahadlok, kung mana ko nga kahadlok, sa man lang kahadlok, ko kasulayan na. Murag over na po kayo, no? As Christians, atakihon man ta, we may be attacked by fear, but let us remember that fear is not our life. Uy, mabati, okay ra na mabati kag kahadlok sa mga kadyot, pero dili ka kinahanglan nga magkinabuhi sa kahadlok. Lahi na nang istorya ha. Mura ra nag okay ra na nga madiskurahe ka atong gistoryahan nato atong mga miagi. Okay ra na madiskurahe ka sige kadiskurahe lang, butangig limitation 5 minutes ra kang madiskurahe. Pero pila nakakabulan na diskurahe, lahi na po ng istorya ha. Kung nahadlok ka, nahadlok ka for 5 minutes, sige. Okay ra na. Pero kung ato pa kang nahadlok paghapon ka hangtod karon, nahadlok gyapon ka sa coronavirus, lahi na ginang istorya ha. No? When you continue to live a life of fear, when you continue to live a life of fear, you are underestimating the power of God. Lingia daw na imuang tapad being na siya. Sikha siya, adugol-dugol naman day mo no, na siya nga. Basigi kaminusan imong Ginoo ha. When you continue to live a life of fear, you are underestimating the power of God. Grabe, ayaw po din sultuha ang Ginoo, gikaminusan nimo ang Ginoo. No? Daghan man kay tagkusahay nga mo kuan sa tuwa nga kahadlukan, no? But do not live a life of fear. Lahi na po na siya nga istorya nga you will live a life of fear. Mabati kag kahadlok, but you do not have to live a life of fear. Now, sa atong gibasa, what are the signs of fear? Unsa man ning mga senyales sa kahadlok? Number 1, fear changes your perspective. Fear changes your perspective. Ang perspective is how giunsa nimo pagtan-aw ang usa ka butang. No? Para sa ani, akong tan-aw ani is 500 nga ml nga mineral water, pero basig para sa imuha, no? Usa na ni kalitro. That is your perspective. No? Sometimes ang kahadlok usbon niya ang atong perspective. Kung tan-aw nimo ang disciples, they were terrified first. Nahadlok sila una. That is why, pag abot ni Jesus, tungod kay nahadlok naman sila daan, they were terrified. Pag abot ni Jesus, nangakuyawan sila, nakapangutana sila, unsa man na siya? Ghost. The same with sa atong gibasa, no? Sa Old Testament, katong mga 12 ka spies, no? 12 ka spiya, pag adto nila sa yuta nga saad, the same nga giant, pero lahi ang perspective ni Joshua. Kaysa atong napulo ka spiya, di ba? Lahi ilang tanaw. The same giant, mo na ang perspective ha. Kay katong pulo, kung atong basahon, unsa to? Tungod sa ilang report, nalanay sa kahadlok ang mga kasing-kasing sa mga tao. The same giant, but lain-lain ang ilang pananaw. No? What trigger fear? No? When we started to live not by faith, but by what we see. Unsa may number 1 kayo nga kanang makapatrigger sa kahadlok, sadyang magkinabuhi na ka kung unsa lang imong nakita, kung di na ka magkinabuhi, pinaagi sa pagtuo. Lisod bitaw kayo nga magkinabuhi lang kita kung unsay atong makita. Sulay gani nga magkinabuhi lang ka, unsay imong makita sa news, di ba, mas stress ka. Mutaas ang presyo sa gasolina karon. Pagkaugma, mutaas po ang presyo sa harina. Mutaas ang presyo sa asukal. Pero matingala ka nga mo ana ka kapuya para noy. Pero bisag dili ka hingaon og pan. Pero mo ana ka mo reklamo ka. Kapuya taas na pud. No? Ako di magyud ko tigamit og white sugar pero wapil pa ko gingon. Naunsa man pud ni taas na pud unsa na pud mo taas ani, no? Gasolina, primero 4 piso, bisag kuan. Because if we continue, kinabuhi lang ta, based sa atong makita, nagi kahadlok, no? Maabot yun ang kahadlok sa atong kasing-kasing. No? Nai-increase, lipay, 36 pila to, 36 kada adlaw.
Katong minimum wage, no? Reklamo lang gyapon kagamay man ang 36 unsa pa may mapalit ang 36 oy. No? It's because you start to live by what you see. No? Mailhanin mo ang tao nga magsugod na siya sa kinabuhi sa kahadlok kay nausab na iyang perspective. No? Simple lang kay nga illustration, di ba? Inani lain-lain makita nimo ang mga tao, no? Kung unsa gid ilang perspective, no? Pag-ingon, no? Oy, na-immersion. Pila ang registration? 1,000. Di ba? Ang lain-lain ang response based on their perspective. Based sa ilang perspective. Na-immersion. Pila ang registration? 1,000. Ang uban, maingog. Ay, sus, kagamay. Abi man ako to 5. Ang uban pa yung 1,000. Grabe naman po na. Uy, kadako naman po na. Magpa-appeal. Dili. Based sa ilang perspective, di ba? Nausab ba ang amount? Wala nagpabilin nga 1,000 pero lain-lain ang response, no? Para sa usa yang perspective, ay kaya. Ang usapod ay dili kaya. Sobra, no? Kung magsugod na gani kapag kinabuhi, pinagi sa imong makita, dahil mo sulod ang kahadlok, your perspective will change. No? Your perspective will change. Number 2, fear always speaks the negative. Mo niya. Ang kahadlok speaks the negative. But unsa ang faith? Faith speaks with power. Faith speaks the impossible as possible. No? It speaks the impossible as possible because it is living on the Word of God. No? Kaya nagkinabuhi man siya kung unsay giistorya sa pulong sa Ginoo. Katong gibasa na to sa Joshua ganiha. The context ato is wala gyud sila nakasulod. Ang context atong gibasa na to ganiha, wala gyud sila nakasulod sa land of promise. Tungod sa maot kaayo nga report. No? The Israelites should have conquered the land if they do not fear. Makanker unta nila but usahay bitaw ning negatibo no paspas man kayo mo kuan. No? Nabitaw to na ako'y nakatunan nga saying. Ako lang binisayon. Kani usahay negatibo nga pulong, paspas kayo makadagan. No? Layo na kay naabtan ang negatibo nga pulong, ang positibo nga pulong nagtaod pa sa iyang sapatos. No? Ngano bitaw po ni wala gani social media sa una, walay Facebook. Pero grabe ha, imagine nimo ang pila ka 2 million Israelites, paspas kayo ning spread ang word. Nakagrabe daw kay dito, dagko daw kay mga tawo dito, and their hearts melt with fear. Basin na sa ato tonight ha. Nga atong kasing-kasing nalanay na sa kahadlok. Amen. Fear can influence your actions, not just your actions, but your words. No, ako trohon, fear can influence not just your actions, but ang imosang words. Now, ikatulo, fear, kanunay gini, fear is always accompanied by, kaniha, the spirit of doubt, discouragement, and anxiety. Kaning kahadlok, mura ba ni kailan ni mo ba? Nga siya rin mong gi-invite bitaw sa panihapon sa inyong balay. Then pag tingala ka, pag-abli ni mo sa pertahan, pulo sila kabuok. No? Gi-invite ni mo ang sa panihapon sa inyong balay, pag-abli ni mo sa pertahan, pulo sila kabuok. Then may nga, ay, gikuyog na lang nako si kuan kay kita manggod mi dito sa kanto. Nya, after ani manglakaw ra pud mi dayon din. Kanis kuan ay ako amigo di ay nana no. Kaning fear if i-allow nimo ni nga mosulod sa imong kasing-kasing, mura ra bingon ang fear nga ay gikuyog na lang pud din ako ni si discouragement kay di manggod ni kay sa ganahan mo bulag nako god. Gikuyog na lang pud din ako ni si kaning pagduha-duha, no. Fear is accompanied by the spirit of doubt, discouragement, and anxiety.
Tanawa, Joshua 14:8, but my brothers who went up with me made the hearts of people melt with fear and they are discouraged. Na-discourage sila, naimbo sila anxious. But ingon si Joshua, unsay ang ingon, I however followed the Lord my God wholeheartedly. Unsay antidote ani, unsay kanang antibiotic, unsay tambal ani, no? Is to follow your God wholeheartedly. No? Ako trohon, it's to follow God wholeheartedly. No? O karon magisgot ta, how to conquer. Mao na niya itong hisgutan. Those are the signs of fear. Ato hisgutan karon, how to conquer fear through faith. Amen? Number 1, have faith that God never fails in His word and promises. Taas-taas atong point, no? Grabe kay mga basta taga-Happy Church, yun ay murag. Makita bitaw nimo murag kag na murag gyapon kog nasa classroom, maganaana ang ulo. Mugkopya gyud. Number 1, unsaon na to pagdaog sa kahadlok pinagi sa pagtuo is have faith that God never fails in His word and promises. Dili gyud masipyat ang Ginoo sa iyang pulong, dili gyud masipyat ang Ginoo sa iyang saad. No? Meditate and declare the word of God in your life. Declare the word of God in your life over your circumstances and your situations. A Christian should not just declare the word of God, but obey the word of God. Dira makabaton og gahom, no? Sa dihang imong i-obey ang word of God. Because obedience brings strength. Ang pag-obey sa pulong sa Ginoo maghatag og kusog even in times of fear. Joshua 14:8 atong gibasa ganiha. Katong nangalanay ang kasing-kasing sa mga tao sa kadlok unsa sa Joshua, but I however followed the Lord my God wholeheartedly. Ani nga time idara na si Joshua. Pero kay tungod, no? Nangamatay na tong uban niyang mga kabatch, ana na lang ato simpleho, nangamatay na niyang mga kabatch. Di na to sila makasulod sa land of promise. Idara na si Joshua, but naa pa siya kusog. Kay nga naman, but ingon siya dire, but I however followed the Lord my God wholeheartedly. Katong mga negatibo kayo, nangawala na, katong nagbiyo sa kadlok, nangawala na, pero kay si Joshua, he follows God wholeheartedly, naa pa siya kusog. Mingon gani siya, I am about to go the way of all the earth, no? Sabi ni Saya, murag hapit na ko mubalik sa yuta. But mingon siya, you know with all your heart and soul, Joshua 23:14, you know with all your heart and soul that not one of all the good promises the Lord your God gave you has failed. Ingon si Joshua, wala gyoy bisag isa nga gisaad ang Ginoo nga wala natuman. Ingon siya, every promise has been fulfilled. Not one has failed. Every promise has been fulfilled. Not one has failed. No. Ako lang apilo ng example si Abraham ani. In Romans 4:18. Kay grabe gini si Abraham, hero of faith man ato ni. No, ma-bless jud kay ka ba sa iyang pagtuo. Romans chapter 4 verse 18. Ingon dira, against all hope. Kana, laliman kana. Against all hope. Grabe na gina nga kanang murabag sa kuan pa, imposible na jud kaayo. Against all hope. Abraham in hope believed, and so became the father of many nations. Just as it had been said to him, so shall your offsprings be. Verse 19. Without weakening in his faith. Wa niya gipaluya yang pagtuo. He faced the fact that his body was as good as dead. Without weakening his faith, he faced the fact that his body was as good as dead. Mo ni ako nakatunan na,
faith is not rejecting the facts. Faith is not rejecting the facts. Faith is staying strong bisan ang facts is not in favor sa imuha. Faith is staying strong bisag ang facts dili in favor sa imuha. Kung moadto kag doktor, dahil moingon ang doktor nga mao ni mga sakit, no? Dili po nimo ingnon ang doktor, bakak na dok, bot-bot ka dok. Grabe pod pila niya ka tuig in eskwela. Ayaw na lang adtog doktor pod. No? Then mag second opinion ka, mao ni, no? Those are facts. Mao man to yung mga facts gid ko siya. Ang faith, wala ni mo to gi-reject. Ang faith is nagpabilin kang lig-on, nagpabilin kang nagsalig sa Ginoo bisag mauto ang opinion sa mga doktor. No? Faith is not rejecting the facts. Kung estudyante ka, nagtuon part, ingon ang pulong sa Ginoo, ang akong plano sa imo, lunlon, mayo. Na ang fact kay kinahanglan man jud kami eskwela. No? Faith is not rejecting the facts, no? Tabangan ka sa Ginoo sa tuig exam part, nya wala po kay tuon-tuon. No. Faith is not rejecting the facts. Ang faith is staying strong bisan ang facts or ang odds or kang Abraham pa ang hope against all hope against sa imuha nagpabilin ka nga lig-on. No? Those are facts. Without weakening his faith. Tanawa ra gud wala niya giluya ang iyang pagtuo. He faced the fact. Iyang giatubang ang kamatuoran. He faced the fact that his body was as good as dead. Verse 20, kana akong gi-underlinean. Yet he did not waver through unbelief regarding the promise of God, but was strengthened in his faith and gave glory to God. Ang pinaka the best ani nga verse kaysa verse 21, being fully persuaded that God was able to do what He has promised. Being fully persuaded that God was able to do what He has promised. Lingian daw na imong tapad. Fully persuaded ba jud ka? No? Kana bang kuan jud ka? Siguro jud ka? Kay usahay ka nang mapareha ni atong eleksyon no nga kuan unsa kang kinsa man jud ka liid lang ana man to di ba karon we will be kanang fully persuaded ba 100% sure no being fully persuaded that God was able to do what He has promised. Tonight you may be applying, nag-take man ka sa exam, nang-apply magtrabaho sa gobyerno, no? Pila ka bukid kinahanglan? 20. Pila ka bukid aplikante? 200. No? Against all hope, 20, 200 ka bukid aplikante, no? Those are facts, no? But bisag ang facts against sa imuha, no, not in your favor, nagpabilin kang lig-on ang imong pagtuo nga naay buhaton ang Ginoo sa imong kinabuhi. Amen. Amen. Ikaduha, number 1 is have faith that God never fails in His word and promise. Ikaduha, have faith that the presence of God in your life is more powerful than anything else in the world. No? Have faith that the presence of God in your life is more powerful than anything in the world. Matthew 14:31. Grabe no? Immediately Jesus reached out His hand and caught him. God will never leave us. Even in the most hard, difficult, worst, grabe ako na ginibalik-balik, gilain-lain, pinakalisod, pinakagrabe, or pinaka-worst nga sitwasyon sa imuhang kinabuhi, or nga imong matubang, God will never leave you nor forsake you. No? Si Pedro, kampante kay siya nga muadto sa tubig, kay kabalo man siya nga na si Jesus. No? Ang sa dihang naunlod si Pedro, gisaplay din siya ni Jesus. No? He is confident. No? Si Jesus is never late. No? Dili siya maulahi nga pagsagop sa imuha.
Karon we have this confidence nga moatubang sa kalibutan kay kabaluta dili ta pasagdanis, dili ta biyaan sa presensya sa Ginoo. Naa nato ang presensya sa Ginoo. Amen. No? The presence of God is more than enough sa atong kinabuhi. The presence of God is more than enough sa atong kinabuhi. The presence of God is more than enough to make you successful. The presence of God is more than enough na you can face tomorrow. Ganahan kay ko ani nga kanta. I was so blessed by this song, no? Karaan naman katong ingon nga because He lives, I can face tomorrow. No? Kabalo ba man ni kanta ha? Because He lives, all fear is gone. Because I know He holds the future. And life is worth a living just because He lives. Kabalo mo ang composer ani nga kanta? Kani ba ang pinakanindot nga worship ba? Kani ba mga pinakanindot nga lyrics sa worship? Kay usahay ka nang maabot sa pinaka-unlikely nga situation. Kanang Amazing Grace na-compose na siya. Nag-compose na kay katong slave trader. Katong nagkuan ba? Nagkuyog sa katong tigdakop bitog mga ulipon. Doon sa Amerika, kanin because He lives, si Gloria and Bill Gaither. Na-compose ni nila, si Gloria nagsuffer siya og fear, panic attack, fear, anxiety. Grabe ang iyahang kwan. Then, on New Year's Eve, sa wala pa nagbagong tuig, samtang naglingkod siya sa iyang sala, nabati niya ang kamot sa Ginoo, nabati niya ang hikap sa Ginoo, nga nagpakalma sa iyang kahadlok, nagtangtang sa iyang kahadlok. And then he was able to come out with these beautiful lyrics that because Jesus lives, I can face tomorrow. No? All fear is gone. Ang ganiha, itong gisgutan, top 10 fears. No? Naamang yun, uncertainty. Dili naman yun nato mapredict, no? Dili na nato mapredict ang dagan sa kalibutan. No? Dili nato makuan. Ingon pa ganin sila nga basin na kanang economic nga kuan. Basig moabotay ang economic nga kanang murabag recession ba? Basig coming na pod ang katong food crisis. Murabag magkuanta. Murabag na kauna-una ta. Grabe moabot pang food crisis. Nabalaw na ganit tagdaginot niya. Unsa na lang kay itsura kung moabot pang food crisis. No? But you know what? No. Because we have this presence of God, we are confident to face tomorrow. Dili ta angay. Madlok siguro ta, laka. 2 minutes lang. 2 minutes lang, no? Paabot sa mga kasing-kasing, hala, pastilan. Saan na lang maabot ng food crisis? O sige, kahadlok og 2 minutes, ayaw pag kinabuhi sa kahadlok. Amen? Ayaw. Pikpikan na mong tapad, na ayaw pag kinabuhi sa kahadlok, no? Mahadlok, walay kasiguruhan, mawala ka sa trabaho, walay klarong kontrata. God does not want you to live in fear, no? Because Jesus lives. Because He lives, kay wala siya nagpabiling patay. Wala man siya nagpabiling patay o nakigkauban man siya nimo karon. Nakigkauban man siya nato karon. We have this 100% guarantee nga makaatubang ta whatever situation maabot tomorrow. No? We are fully confident, fully persuaded with that. Amen? God's people can move forward despite our limitations and shortcomings because we are assured of the presence of God. Na-amaze lang ko ni Pedro, kasi Pedro man ganitong gisgutan karon. Kung tanaw na to ang kinabuhi ni Pedro, grabe bang yun kapalpak si Pedro? No? Kumbaga, kung imagine nimo ang magbarkada ba, kaning 12 ka disciple. Kung si Pedro mo istorya, murag moana silang Juan, silang Santiago. Sus, nanapod ni si Pedro, gabida-bida na pod. No? Pagkatong pag-abot ni Jesus, maingon si Pedro nga, Lord, ikaw din na, Lord. Anak ko din na mo, Lord. May anak na pod tong mga disciple. Badlungan na si Pedro ba? No? Stuan na pod, no? Grabe ginig. Dahil pagkuman na hunlod. No? Kunya pagkauman, atong giingnan siya nga, ingon si Jesus nga, nay, ilimod ko nimo, paingon-ingon pa siya nga, Lord, di yun ka ilimod, Lord. Over my dead body, mo ginayang giingon, over my dead body.
Niya pagkahuman gilimod gid ito ikatulo. Mo kung kuan ba tanawa lagi ang mga disciple mana tanawa lagi gani si Pedro. Sus palpak yabo na pod. Badlungar ko ni mo amigo. Ingon si Jesus nga pakig-ubani ko ninyo pag mag-ampo, magtukaw ta then mag-ampo. No? Let's watch and pray. Let's be watchful and praying. Unsay gihimo ni Pedro, unsay gihimo nila datulog. Palpak gihapon niya pagkauman naabot tong mudakop ni Jesus. Bisan si Jesus gusto mo kuyog na. Mao pa wild igara-gara og wild ni Pedro. No, mo pa yung paghulbot sa iyang espadang. Mukuyog na gani si Jesus unya magmaoy-maoy na noon. Pero tigid kapalpak si Pedro. But you know what? Tungod sa kapalpakan ni Pedro, mas grabe pod ang presence of God. No, naisinati pod niya kung unsa ang gahom sa Ginoo, unsa ang pagdawat sa Ginoo sa iyang kinabuhi despite sa iyang kapalpakan. Mas na-appreciate niya ang gahom ug ang presensya sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Kilaliman kang palpak di kay siya. Mura bag si Paul, mas na-appreciate niya ang strength sa Ginoo tungod kay ingon siya naa siya'y weakness. In my weakness, ang grasya sa Ginoo is sufficient sa akong kinabuhi. Muna ingon ni Paul, si Pedro pod sa akong kapalpakan, grabe ang presensya sa Ginoo. Ang grabe na noon ang gahom sa presensya sa Ginoo sa akong kinabuhi. Unsa may atong mga kapalpakan, no? Whatever our limitations and shortcoming, we are assured tonight na ang presensya sa Ginoo dili mobiya sa atong kinabuhi. Amen. Na-bless gani kay ko ni Peter, nga grabe na noon niyang kaisog. Nga sa dihang nabuhi siya sa pinakagrabe nga panahon sa sa Christianity, nga katong ang naghari si Emperor Nero, nga grabe gipampatay ang mga Christian. Ingon giingnan na kana Pedro ilansang na sa cross. Ingon siya, uy, unsa ilansang sa cross, no? Dili ko angayan nga ilansang sa cross, nga parehas sa akong manluluwas. Nilansang sa cross pero pinabali. Inana ka grabe ka isog si Pedro, no? Kaya nga naman nasinatian niya ang presence sa Ginoo. Grabe. Amen. We are able to move forward without fear because of the presence of God. I will be very quick, no? Ikatulo. Why do we have, no? Unsaon man nato pag-conquer ang kahadlok pinagi sa pagtuo? Faith. Number 3. Faith that you are serving an unchanging God. Pagtuo nga nangalagad ka og Ginoo or Dios nga dili mausab. Unsa may iyang gihimo sa panahon ni Moses, sa panahon ni Abraham, sa panahon ni Joshua, sa panahon sa mga disciples, mahimo niya sa imuhang kinabuhi karon. Kung sa New Testament nag-ayo siya og nagkalain-lain nga balatian, mahimo gihapon na niya karon. No? Dili mo ingon ang Ginoo sa imuha nga, na, suri gid nak, dili man kay kakaparehas mo ampo ni Abraham god. Na, saon man anak, murag dili jud ko kahimo anak kay dili man kay kakuan god. Whatever God did sa past, kaya niyang himuon sa imuhang kinabuhi. Amen? If God was able to rescue His people sa una, He is more than able to do it now. No? Ayaw kadlok mawadaan kag trabaho, whatever, ayaw kadlok nga maura na pa niya akong kontrata. Unom pa ka bulan, layo pa kay ikaw unom nga bulan, nagsige na kag kahadlok, layo pa kayo. Ayaw. Naanay plano ang Ginoo, wala pa ka naabot sa ikaunom nga bulan, sa ikaunom nga tuig. Nag-una na ang Ginoo. Amen? You are serving an unchanging God. No? If God was able to heal sa unang panahon, He was able to heal it now. No? Manindog ta mga igsoon. Hallelujah. Thank you, Lord. I give you praise, God. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Itong awiton sa nibalik igsoon, because He lives, I can face tomorrow. Ano itong magtutugtog na rin? Hallelujah.
kana lang koro, and just kanang atong ikuani sa atong kaugalingon ba, atong ikanta ni sa atong kaugalingon, tungod kay nag-strengthen ni sa atong spirito atubangan sa Ginoo. Hallelujah, we give you praise. Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all fear is gone. Because I know You hold the future, and life is worth a living just because He lives. One more time, exalt. Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all fear is gone. Because I know, Lord, I know. He holds the future, and life is worth a living just because He lives. Hallelujah. Yes, fear is real. Ang kahadlok real na siya. Ang fear gusto mo guba sa kinabuhi sa tao. Aron dili siya mahimong epektibo sa iyang kinabuhi kauban sa Ginoo. But faith is of God. Ang faith iya sa Dios. Ug mas gamhanan ang pagtuo kaysa kahadlok. Tulo ka butang makabuntog ta sa fear. Know that God word never changes. Ang pulong sa Ginoo kamatuoran sama sa giwali sa atong pagwawali. Ang pulong sa Ginoo makahimo natong mabarugan. Sadyang moatubang ta og mga kahadlok sa kinabuhi sa atong atubangon because we are in the last of the last days. Remember this, igsoon. Nagingon ang 2 Timothy nga kini ang last of the last days. Difficult days atong atubangon. Ug niya ang spirit of fear nga gusto mo ilog sa pagtuo nato. But importante nga ikaw nga nagtindog diha kung gidawat nimo si Jesus nga Ginoo ug manluluwas. You are a believer of God. Magtotoo ka ni Kristo. Magtotoo ka sa pulong sa Diyos. Listen. Abi niyo, samtang naglingkod ko, samtang nagwalay si Kuan Pastor John. Anyone, kuan iyang fear, anyone, gusto sa yawa tandugon ang atong pagtuo. But hearing the word of God, mo arise atong pagtuo. Yes, blessed kay ka tonight because you are here. No? Kay ang pulong sa Ginoo ra gyud ang makabatok sa kahadlok. Ang presence ni Lord ra gayud ang makapalig-o nato sa diyang maabot ang atake sa kahadlok. Tungod kay nakailata
nga ang Diyos dili mausab. Ang Diyos dili gyud mausab. The same yesterday, today, and forever. Kung unsa ang gipamuhat sa Old Testament, sa mga New Testament nga mga believers, hangtod karon the same God nga atong gialagad. So tonight, let faith arise in Jesus' name. Woo! Thank you, Lord. Thank you, Lord. Samtang nagtindog ka dahil son, unsa may giatubang ni mga kadlok karon, fear. Dahil nga ngay klase sa fear, giskutan ni Pastor Jong. Let's lift up this to God. Sige, idool niyo mo sa Ginoo. Basta doon nakikahadlok din ako ka eskwela, din ako ka trabaho, nakikahadlok kung sa akong ipakaon sa akong mga anak, nakikahadlok siguro tungkol kay dunay balatian, may abot nimo. Dunay commotion sa imong panimalay. Dunay kay fear. Exxon, let's come to God. Sige, doon na sa Ginoo, Lord, mo ni akong fear. Ako ning gikas nimo karon, Ginoo. Tukoy ang fear is not of the Lord, it's demonic attack. Kung magpabilin dahil kanimo, atakihon ka, pakurugon ka, igsoon, dili ka kaabante. Because of that spirit. Hallelujah. Thank you, Lord. Salamat, Ginoo. Matangtang ang tanang kahadlok nga gibutang sa yawa sa mga pagbati sa ngalan ni Jesus. Lord God, in the name of Jesus, dili ang kahadlok mo'y mudumala na mo, kundi ang pagtuo nga ikaw ang Diyos, kasaligan mo dumala sa among kinabuhi, karon og hangtod sa malabot, Lord. Because you hold the future, Lord. Life is worth a living because you live. Sa matag usa, Ginoo, ngiatake sa kahadlok, na apa ang pabilin sa kahadlok. What if? Tonight, Lord, I release deliverance sa matag usa sa ngalan ni Jesus from spirit of fear. Let deliverance, Lord. Hallelujah. Sige, bayay mong kamot and let God do His part tonight. God, in the name of Jesus, ma-deliver ang tanang na ilalom na control sa fear. In Jesus' name. In Jesus' name. Come on, touch the hem of God. Aron mo gawas kaning dapita, gawas nun ka. Sa ngalan ni Jesus, na mutiglom ang pulong sa Ginoo. Diya sa imong kalag, diya sa imong espiritu. Ug mo na imong likon, muhatod nimo sa kadaugan, sa imong kinabuhi, pagatubang sa perilous time. Yan ni anak. Shakabababashanda. Thank you, Lord. All the fears, Lord. God, ang mga kahadlok na rana sa among atubangan, but ikaw nga nasa among sulod, greater ka sa among giatubang everyday. God, in the name of Jesus, magawas nun mi, Lord, sama sa among nadunggan tonight. Usara ka minuto, duha ka minuto, ang fear Ginoo among mabati, but Lord, ang imong faith mo control sa matag usa. In the name of Jesus, receive that faith that overcomes fear. In Jesus' name, know that your God loves you so much. Know that God lives inside of you. He will never leave you nor forsake you. Salamat kay Lord. Thank you, Lord. Sige, bayad ang kakamot sa Ginoo. Just receive what is due to you tonight. Buhatay mong parte, igsoon. Be filled with the Word of God. Lord, kung wala na kay basa-basa sa pulong sa Ginoo, Lord, uhawon mi, gutomon mi sa imong pulong. Kay imong pulong ra, Lord, ang among mahimong, makuan, Lord, ka nang makabuntog sa fear. In Jesus' name. Kung ang matagusa, mibiya sa imong presence, mubalik mi, mababad mi, mapuno mi sa imong presence, tungod sa imong presence na strength, Lord. Hallelujah. Bless these hands, Lord. Strengthen likuna ni mga kamuta, Ginoo, nga dili ni mo kurog sa kahadlok, kundi mapuno ni sa pagtuo kanimo og sa imong pulong. Salamat, O Diyos. Thank you for ministering sa matagusa. Nga di na mo malimtan among nadawa tonight. Nga imong pulong, Lord God, kasaligan. Ug nagpuyo ka sa sulod namo. Ug dili ka mausab nga Diyos. Dalaykon ka sa walay katapusan naman. Kanimo, Lord, among pagsimba. Kanimo, Lord, ang among pagpangalagad. Kanimo among pagsalig, Ginoo. Kay kasaligan ka nga Diyos. Hallelujah. Amo kang palakpakan o kusog, Lord, sa pagtuo nga imong gibutang namo. Hallelujah.
Lord. Hallelujah. Ingnon ta ka karong gabi na igsoon, bulahan kay ka nga nakabaton og pagtuo kang Ginoong Hesukristo ug sa iyang pulong. Ayaw nagbuhii, kuniti na, treasure na nimo, walay makakawat kanimo gikan ana igsoon, imo na kauban sa Ginoo. Kay makapanglingkod mo mga igsoon. Hallelujah.